Maayong adlaw mo kini ito ang latest Twitter update karong adlawng Lunes, February 15, 2021. Tail end sa frontal system o shear line mao gihapon nagapekto karon sa silangan nga bahin sa Southern Luzon o sa Visayas. Samtang hanging amihan ko northeast monsoon nagapekto gihapon sa nahibilin nga bahin sa Luzon. Og ang low pressure area nga ato ang gibantayan karong alas 3 sa buntag kini ana sa gilayon nga 1,560 kilometers silangan nga bahin sa Mindanao. Coordinates 6.2 degrees north, 140.3 degrees east. Among low pressure area posibleng makasulod sa ato ang Philippine Area of Responsibility ug mga adlaw sa hapon o sa gabii. Ubos ang tsansa niini nga mamahimo pang usa ka bagyo sa mosunod nga duha ka adlaw ug sa atong initial nga track posible kining mo igo o mo landfall ari na sa Mindanao area o sa southern portion sa Visayas. Para sa dugang update, bisitaha ato ang website. Dinhi lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Mio Aguirre og maayong adlaw.